Nga kung kita igsuon, gusto maluya, mutanaw ta sa itong kaugalingon. Kung gusto ta igsuon mapandul, mutanaw ta sa ito'y sigadaw. Apan, kung gusto ta kaluwasan, kita mutanaw gayud diha kang Hesukristo. Karon nga gabi, ang uluhon sa atuang mensahe, God's prescription for happiness. Kini nga mga prescription gikan sa Ginoo. Kini magdala og galipay, magahatod kanato sa katagbawan sa atong paglakaw sa atong pagpangalagad ug labi na gyud ang kasiguruhan nga kita anaa sa pagtuo sa Ginoo. Ang sinulat ni Ginang White sa Steps to Christ, page 90. Siya nagkanayon nga ang balaang kasulatan kini mao ang pagkisulti sa Ginoo diha kanato. O kita maminaw niini kay kini matamison man sa tuang mga igdulungog. Abliho na to ang atong mga balaan nga kasulatan. Kung naamoy Biblia diha kabaglaom, kindly open that Isaiah chapter 40 verse 8 na ganayon, ang mga sagbot kini mga larag, ang mga bulak kini malaus, aban ang pulong sa Ginoo kini magbabilin nga magabarug sa walay katapusan. Hangyon ko ikaw kapaglaom sa bagduko sa imo ulo while kita magaampo mga gaisunan. O Diyos nga balaan, niini nga kagabiyon, magpasalamat kami sa imong gugma, grasya, o gaayo alang kanamong tanan. Buksi ang among mapanumduman, alang sa pagsagup sa imong misahi, o sa pagpatalinghog sa imong mga pulong, nga kini maghatod kanamo sa katagbawan sa kalipay diha sa pagpangalagad. Og salamat Ginoo nga niya ka sa mong taliwala kay kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang description sa Ginoo mga kapagdaom at katong kinabuhi, magadulot kini tubag sa tanan nato nga gikinahanglan sa banaw ginawait nga ang atong mga kinabuhi mga kapaglaom, usa ka panalangin sa Ginoo. O ang prescription sa Ginoo alang kanato nining takna, nga bisan ang mga balili sa kasagbutan, kini mga laos, mga larag, o gunya ang mga bulak de sa tanaman, kini malaya ug mamatay. Apan ang pulong sa Ginoo magpabiling buhi nagabarug sa walay katapusan. Kung atong sutaon pagayo mga kapaglaom, ang pulong sa kini magadala ka nato mga igsuon kaayuhan sa tuang mga kinabuhi. Kini maghatod ka nato mga kapaglaom ngadto sa kaayuhan din. Igsuon ko magdala og maayong panglawas, maghatod sa maayong relasyon sa Ginoo, labi na gyud ang ato nga pagpangalagad diha kaniya. Bago lang nahuman ang ato ang General Conference dito gayud sa USA, mga kapaglaom. Kita nahibalo sa nindot kayo nga developments og niini General Conference Session, Jesus is coming soon, I will go. Og niana nga tema mga kapaglaom, atong hulman makadiyot, ang gisulti sa bag-ong napili ang atong Pangulo sa General Conference of President Pastor Ayrton Kohler. Nga kung kita igsuon, gusto maluya, mutanaw ta sa itong kaugalingon. Kung gusto ta igsuon mapandul, mutanaw ta sa ito'y sigadaw. Apan, kung gusto ta kaluwasan, kita mutanaw gayud diha kang Hesukristo. Amen kapaglaom. Diha nato makita unsa importante ang iyang pagigpulong, unsa ka manindot
ang iyang mensahe nga sa kalibutan karon may mga tao nga nagsagubang sa tumang kalisod. Asa man gikan ang tabang nga ilang gibangita. Kansang mga kamot na ilang gibataas aron may mga tao nga mutabang diha kanila. Aba niini nga panahon sa kalibutan, kansang mga katawhan nagabangita sa tabang, nagabangita sa kaluwasan. Aban kita mga igsoon, kita di ay nga mga nag-alagad sa Ginoo. Duna kita'y mensahe nga atong mapahat nga kanila, nga pinaagi nini nga mensahe ang Dios nagalalang kanila, ang Dios nagatubos kanila, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, ngayon niya na igsoon sa sinugdan sa kalibutan, mao ang pulong, o ang pulong diha kaniya, o ang pulong gikas Ginoo, kay kana nga pulong mao ang Ginoo mga kapaglaom, nga siya diay naghatag niini nga mga pulong aron ang kalibutan makabati sa iyang prescriptions nga balaanon alang sa katagbawan, alang sa kaayuhan sa panglawas, ingon usab sa kaluwasan sa tao mga kapaglaom. O kana nga pulong mao ang Ginoo nga sa sinugdan, in the beginning God. Wala na himugso ang kalibutan kung wala kinigipamulong sa Ginoo. O kaya nga pulong mga kapaglaom sa sinugdan sa kalibutan. Nagahatag usab kanato sa nindot nga kamatuoran nga kung kita magasalig kaniya o may paglaom niya, siguro gyud masabtan na to God's prescription for happiness. God's prescription for faithfulness, and above all, God's prescription for salvation. Ang atong kaluwasan, pagkabililhon, nga kini atong kuptan bagay, o dili bagabuhian. May mga tao nga nagunahuna sila, nga anaas kadungganan kalibutan. May mga tao nagunahuna sila nga ang kaluwasan anaa sa bahanti nga nakuptan nila. Aba ni kagabiyon si San Pablo na ganayon sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 8 nga pinaagi sa grasya sa Ginoo kitang tanan nga luwas ug dili kini sa atong kaugalingon nga mga buhat, kini di ay gasas sa Ginoo. Dili sa atong kaugalingong pagtrabaho, dili sa atong kaugalingong paningkamot, dili sa atong kaugalingong pagamatarong, aron nga kita dili magapasigarbo sa tubangan sa Dios ug sa tubangan sa atong isig katao. Kabaglaom, walay lain nga tinubdan sa kalipay mao lamang ang Ginoo. Walay lain nga tinubdan sa kalampusan sa kinabuhi. Kay ang Diyos sa banaw magagiya kanato o kita makalabang sa dako kaayo nga crisis sa kalibutan, sa dako kaayo nga mga pagsulay sa kalibutan, kung kita makasabot nga gikan sa Ginoo. Siya na gugma kanato o tungod nini nga gugma as the building block of our faith. Kini kabaglaong mao ang mahimong gabayan nga kita magatindog, kita magapanaw, kita magalakaw nga may kalipay. Kaya ang prescription sa Ginoo sumala sa gisaysay sa Biblia. Siya na gayon hinigugma, buot ako nga magalantaw nga ikaw, ana, sa pag-uswag, sa imong pagduo, sa imong panglawas, sa imong kalag, ingon nga ikaw, ana, sa kaugdahan sa imong pagpangalagad. Kana di ay, matod pa ni John, atong nabatnan, because God is love. Sa sinugdan, atong sa Ginoo, kini iyang gipakita, gipasundayag, iya kining gihap, dili lamang kang Adam and Eve, dili lamang iyang gipasan kang Abraham o kang Sarah, dili lamang kini iyang gipadayag kang Joseph, mga kapaglaom,
o sa iyang panimalay ni Jacob. Dili lamang kini iyang gipasantop kang Moses, kang Aaron, o sa iyang maalagad, aron nga sila mugula gikan sa lugar sa Egypt. Atong makita kabaglaom, nga kini, nga nindot nga mensahe, gusto day sa Ginoo ipasantop, bisan sa atong panahon karon, nga Ginoo, buot siya, nga matagos sa kanato magasabot, nga siya mapailubon, nga nagapasaylos matagos sa kanato, masingkamuton, nga nagtawag sa matagos sa kanato, kay dili siya buot, nga adunay usa, gikan kanato nga mawagtang, gikan kanato nga mapukan, ugunya dili siya buot, nga kita malaglag sa kulian, kay gusto niya nga kita may paghinulsol sa tuang mga kasalanan. Kabaglaom, kung buot na maglakaw, nga may sa atong ginabuhi. At patiyon pagayo, nga ang Ginoo nagauban sa panaw sa atong ginabuhi. Kita na ibalo nga dili niya biyaan sa panahon sa kalisdanan. Ang Biblia nagasaysay nga ang pulong nahimong unod, nahimong tao, siya nakiguban kanato. O tungod sa iyang himaya, mga kapaglaom, kana nga himaya diha sa atong Ginoo, diin siya uban kanato. Makita nato siya kaysa iyang pagkatao, iyang gipyaan ang langit nun nga puluyanan o gisulob niya ang iyang business pagkatawhanon aron nga kita iyang ubanan sa panaw sa tuang mga kinabuhi. Kabaglaom, nining kagabiyon, atong tunan sa ang mga prescription sa Ginoo alang ni ini na panaw. Ako ganang pagkadalon tungod kay una, ato day pagagakson ang pulong sa Ginoo pinaagi sa bagampo. Sige nang white nagasulti nga ang pulong sa Ginoo bililon o ganang pulong kabaglaom dili lamang magdala kanimo sa imo kaluwasan, maghatod ganimo ngadto sa panaw sa gingharian sa mga langit. Amen. Sige na white nagasaysay nga ang mga tunob sa mga ilhanan sa magbalik sa Ginoo ato nagyong madungog. O gini nga mga ilhanan nagasulti lamang igsoon nga karong panahon na mubalik ta sa altar sama sa kadlawan ni Elijah. Diin iyang ibabarug pag-usab ang altar diin dito ang mga katawhan sa Israel. Iyang gipahinumduman that they will embrace the message of God, the words of God, the promise of God, na wala sila miyukbo ni Baal upon sila mibalik sa altar sa Ginoo aron sa ilang pag-ampo ug sa pag-ila nga kini nga pulong angay nga ilang pagakuptan ug pagagakson kay kini gikan sa kaytasan. Ikaduha nga punto kabaglaom, atong diskubrihon unsa ang gugma sa Ginoo. Kini harapad, halawom, apan kini masabtan nato kabaglaom, kay we are wrapped up, we are tied up, we are tangled up with Jesus. Nga sa matagikayon sa atong kinabuhi, atong masabtan nga pinaagi sa ato nga dawat, nga prescription sa Ginoo. Ato kining nadiskubrihan, ato kining naibalag, sama sa gugma igsuon ni Uzias sa iyang pagpangita, mga igsuon, sa iyang asawa nga nagbinuang o gana nga gugma ni Uzias. Nagbasabot lamang gana nga bisan si Gomer nga nag-represent sa mga katawhan nga nagpalayo sa Ginoo ning kalibutan. That undying love, that unconditional love, that exceptional and perpetual love nga gipakita ni Uzias, igsoon, simbolo ka na sa gipadayag nga dakong gugma sa Ginoo. O gana, nagapasundayag lamang nga kita angay nga mangita sa mga gugma kay diha sa Ginoo may kaplaganta mga kapaglaom.
Amen? Ang ikatulo, nga punto igsoon, atong kinabuhan, ang usa ka kinabuhi nga may katuyuan. Atong yapon gigugma ang misyon sa atong iglesia. Atong kinabuhian ang mensahe nga gidalas sa Ginoo. Remember, walay message kung walay mission. Walay revival kung walay mensahe gikan sa Ginoo. Ang pagbabuhi sa atong mga pagbangalagad, ang paghigmata gikan sa pagkatulog, ang pagpukaw nga gikan sa balang kasulatan, diin ang Biblia nagasulti maigsoon nga kung kita diay maminaw sa Ginoo, iya kitang is-safeguard from the attacks of the devil. O sa atong panahon, we will survive from the trials of this world. And we can traverse this time of crisis. Pinaagi ning tulo ka mga prescriptions sa Ginoo. Nga once atong embrace ang iyang pulong, once natugad ang iyang gugma, and once atong gikinabuhian ang katuyuan sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, diha atong masunod ang iyang kalagdaan mga kapaglaom. Nga naman, nga kita pahigmatahon sa atong panahon karon. Kay matod ba igsuon sa sinulat ni Kinang White, Acts of the Apostles, page 9, nga ang atong iglesia, mao kini ang gitudlo sa Ginoo, diin igsuon, kini mao ang nagdalag kaluwasan sa tanang mga tao. Kini di ay gipundar sa Dios aron sa pag-alagad, aron sa pagserbisyo, o aron sa paghatag sa kaluwasan diha sa misyon nga pagadalhon nato ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Bible is the roadmap of this world. Walay lain nga diin kini igsoon nagasil GPS kung ikaw nagapaw wala kay tumong kay direksyon ni ang GPS sa imong kinabuhi. Kini di ay ang mapa nga maklaro nimo asa kapaingon. O gitumbok niya igsoon nga pinaagi sa iglesia, pinaagi sa pagsabot nga kini nga buluhaton nga gitugyan sa Ginoo kanato atong masabdan like David nga siya nagadayon akong makita nga ang binuhat nga kahitasan diha sa kalangitan kinibuhat sa kamot sa Ginoo. Ang bulan, ang mga bituon, kining tanan, iyang giordinahan, unsa man ang tao nga iyang gitagad, ug unya unsa man ang tao nga iya gayud ginaduaw. Mauna hinungdan ka paglaom nga magmata kita. Mauna hinungdan ka paglaom nga kita magasalig sa Ginoo. Kay diha siya mga pulong ang tao adunay kasiguruhan nga bisan kita malisang ang Biblia nagasaysay. Mateo Kapitulo 10, diin kita gisultihan niya, ayaw kahadlok. Si Jesus na ganayon, kay ikaw labi pang bililhon kay sa mga langgam. Igsoon, pagadaghan sa kaguliyang sa kalibutan. Pagkadaghan sa mga hitabo nga ang tao malisang kung sila magatanaw, maalarma sa mga panghitabo sa kalibutan. Imagine that. Kung kanunay ka nagatanaw sa Diyos, imo may baluan, bisan ang lunob sa Texas, bisan ang mga kakuyaw sa mga pagbiyahe sa airplane, sama sa nitabu sa Air India Flight 171 nga nahagsa mga kapaglaom. Abang taliwala ning tanan. Dili man ta alarmist, we are Adventist. Nga diha sa atong pagsabot, nga kini nga mensahe nagdalaga nato sa kasiguruhan kay ang Ginoo matag adlaw nagasulti siya, fear not, for I am with you. Amen kapaglaom? Ugunya sa atong maginabuhi, kung may pagtuo kita, bisan sa jutay nga liso nga mustasa, kini nagapatubo,
kini nagadalag bunga, o nga ato magkinabuhi, pinaagi sa giyas sa Ginoo, namanduan pinaagi sa gamot sa Ginoo. Ag kini, mga kapaglaom, maghatod ganato sa panaw nga malipayon sa pagdawat sa mga prescription sa Dios, mga kaigsunan. Kay ang gamot sa Ginoo nga nagasulat sa napulo kasugo, dias papan nga bato. Ang gamot sa Ginoo nga nagsira sa arka ni Noe, aron maluwas ang iyang family. Ang gamot sa Ginoo nga nagasulat sa bungbong sa Babylonia, many taker of our sin. Maubuning gamot sa Ginoo. Pinaagi siyang anak na si Jesucristo nga gilansan sa krus, aron nga kitang tanan magabaton o galuwasan. That's the reason why mahigmata kita. Mao ka na hinungdan nga mumata na kita. Dili magdulog-dulog, dili magaduka. Kay ang covenant, ang pakigsad sa Ginoo, dili kay niya bungkagon, magpabilin kini, alang kanato, kung unsa man ang mga pulong na milibkas, gikas baba sa Ginoo, matamison kini, aron nga magdala, transformation, not information. Kini nagdala igsoon, hope, and not hopelessness. Kini nagdala igsoon, joy, and not sorrow. Kini nagdala igsoon, salvation, and not just information. Kabaglaom, niya na ta sa panahon, diin ang katumanan sa mga panagnas Biblia, natumana sa tuang mga kapanahunan. Apan ini, unsa man ang atong pagigsaad sa Ginoo, unsa man ang atong buhaton lang sa iglesia sa Ginoo. Ang Biblia nagasaysay nga pinaagi sa kamatuoran nga atong nibaluan, pinaagi sa kamatuoran nga atong ipahat nga dusoban, o pinaagi sa kamatuoran nga gituboy sa Ginoo nga atong ipahat nga sa sigataw. Kini maghatod kanila sa pagdawat God's prescriptions for happiness, for fellowship, for friendship, for communion, and above all, for redemption. Nga ilang masabtan, Ikson, nga kini nga kamatuuran, maoy magdala kanila, gikan sa kangit-ngit, sa kalibutan sala, ngadtos kahayag, sa kamatuuran sa mensahe, o gana, mabatnan lang nila, pinaagi kang Jesucristo, mga ison. Gikinahanglan na to karon, nga kita maabil ni ini nga buluhaton. Kay dili gid matapos, hangtod nga matagusa, mga pastor, mga elders, mga membro, mga opisyalis, tanan, malambigit sa buhat sa ato iglesia. Kaya ang pagpahimata sa mga tao sa kalibutan, ilalamang masabdan kung kita may kahingawa sa pagtabang ganila mga gabaglaom. Ang pangutan ng kagabiyon, igsoon, unsaon manato, pagbadangat sa mensahe sa balaang kasulatan ngadto sa mga katawhan nga naa sa kalibutan. Mao na ang usa ka butang diin manlimbaso kita nga sa ato igsoon mga metodo nga gigamit sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga siya nakigminggol sa mga tao. Iyang gihatagan silang serbisyo, gipaila nila nga kini nga mensahe gikan gyud sa Ginoo, o gunya siya nangingon, sumunod kamo ganako sa diha nga nahimo na ni Ginoong Hesus nga sila suud na diha kaniya. Kabaglaom, ang mga tao sa kalibutan karon daw tingali ang ilang panghuna-huna wala gayo diha sa pagpangalagad. Aban ko mong tanaw ng Biblia sa Lucas Kapitulo 12, ang kinabuhi sa katao wala diha sa kabundansya or sa kadagaya sa iyang mga kabtangan. Ang butang diin ilang gikuptan kana temporaryo lamang. Ang ilang mga kabtangan, kadungganan, kanang tanan,
walay kapuslanan kung mubalik na ang Ginoo. Kay kita ni balo magabaglaom, nga kita di ay mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. Si San Pablo na ganayon, si 2 Corinto 5:10, nga kita igsuon matubang sa hukmanan ni Jesucristo. Ug tungod nini, kabaglaom ko, buhato na to ang pagsunod sa mga prescriptions sa Ginoo. Dili lamang sa to ang panglawas. Kay si Pablo nagabahinumdum, unsay mong gikaon, unsay mong ginom, unsay mong gibuhat, buhata ka na, alang sa paghimaya sa imong Ginoo. Kaya nga atong lawas di ay, timplos balang Espiritu. O gana nga balang Espiritu, may kalipay siya, nga maga-comfort ka nimo sa panahon nga ikaw anaa sa kalisdanan. Magagiya ka nimo sa panahon sa imong mga pagampo. Magatudlo ka nimo sa mga crucial nga decisions nga buhaton nimo to write everything in God's prescription. Follow it with all your heart, mind, body, and soul. Kay ni ana kapaglaom, ang imong pagsunod ganiya, mao ang pinitik sa imong bagdo ug sa imong pagbangita unsa ang labing maayo. Amen kapaglaom. Dili nato ikadinay nga karong panahon na pagkadaghan sa mga butang sa kalibutan, diin kini magahatag sa tao sa paghadlok. Sama ni ini mga kabaglaom, nga bisan ang bagong nabili nga presidente sa Amerika, si Donald Trump, diin siyang diskurso atubangan sa daghan nga mga senators, mga representatives, mga katauhan dito sa Amerika. Nga iyang gisulti, the golden age of America begins right now. Mao ka nang gisaysay at ubangan sa dako nga bundok sa mga mambabatas dito sa Amerika. Aba ni ini igsoon, kung imong taraan, nga magdala siya revival alang sa Amerika, bringing back religion again sa Amerika. Kabaglaom ko, kana atong tanawon, diha pinasikad sa kamatuuran sa balang kasulatan. Kay kung doon na may revival nga tininod, doon na may revival nga iya sa Ginoo, nga prescription sa Ginoo, gikan gayud sa balaan nga kasulatan. Walay lain nga ang balaan kasulatan iwag sa tiil sa atong paglakaw, kahayag sa atong mga dalan, dili kita mabandol kung ang Biblia anaa sa atuang mga panumduman, mga gaigsunan. Aban kita magkahuna-huna nga sa pagsulti ni Donald Trump, Golden Age of America. Dagang mga scholar na ganayon nga kini atong minumduman, the golden calf nga gi-worship sa mga Israelites while naa sila sa kamingawan, while si Moses 40 days and 40 nights tuwa sa bungtod sa Sinai, nagadawat sa tablets of stone, which is the 10 Commandments. Diin si Aaron gipugos sa mga tao nga magbuhat sila. O usa ka bulawan nga nating baka, sila nagasayaw, sila nagahapa, sila nagasimba, sila nagadaig ni ana nga larawan nga bulawan kabaglaom. Golden Age, Golden Calf, aba ni ini kabaglaom, adunay usa ka pari nagingon, Trump reminds me of Constantine the Great. Ngano kabaglaom, nga iya ganang nasulti, kay ilang hunahuna in such a time as this, nga ang katumanan sa gisaysay sa balang kasulatan, diin kaniadto sa Old Testament Israel, diin nagasimba sa larawan nga bulawan, o diin nga panahon in a modern time, sa dili pa kita musulod, sa langit nung Kanaan, ang kalibutan magabaglaom, anaa sa bagsunod ay sa bagdulunan gikan sa kaaway. O si President Donald Trump, nagasulti siya, atong dalon pagbalik ang relihiyon diha sa Amerika. Unsa nga matang sa relihiyon, unsa nga matang sa revival, unsa nga matang sa bagdulunan. Ang Biblia nagasaysay unto the law and to the testimony.
kung wala sila nagasulti, base ni ining mga pulunga, walay kahayag diha kanila. Kabaglaom, ang prescription na sa Ginoo nga kita makaila gikan sa matuod o gikan sa dili tinuod. Ato na ilon truth from error. The message nga gikan sa Ginoo na base sa balaang kasulatan, dili pinaagi sa social media, dili pinaagi sa pagtulunan sa kalibutan mga kapaglaom. Matod ba ni Propeta Amos? Walay lain nga gipadayag sa Ginoo alang sa matagtao nga karong panahon na atong masabdan mga igsoon nga ang iya di mga propeta in the Old Testament times, in the New Testament times, in our modern times. Kita kapaglaom, adunay giya o gana mao ang mga sinulat, ang historical background nga kaniadto igsoon napatik namantala sa balaang kasulatan, nagababilin, nagabarug, nagababiling ligon, o ganaig son, nagagikan gayod sa kamot sa Ginoo mga kaigsunan. Ang Bible na ganayon, the right hand of the Lord does valiantly. Walay lain nga butang, nga buhaton sa Ginoo, alang kanatong tanan, nga atong masabdan, unsa ang kadaugan ngayang ihatag kanato. Ngano igson, ngano kabaglaom, nga atong tanawon kana. Is because adunay leksyon nga itong magkuha. Gikan sa kasaysayan sa karaang Israel. Nga naan na sila igsoon sa border diin ang yutang kanaan. Ila na gyud pagapuyan. Aban sa di pa sila igsoon magahimo sa pag-occupy sa yuta sa kanaan. Kansang dugos ug lan nagadagayday. Og niyan na igsoon kagisad sa Ginoo nga yuta, milk and honey, niyan ang yuta igsoon prosperity and satisfaction. Niyan ang yuta igsoon God's presence abides with them. O niyan ang yuta nagikan sa Jordan River, kini nga syudad mao'y una nga ilang masugat. Mao'y una nga ilang magian. Og sa maong city of Jericho, diin gisugo si Joshua. Og ang iya mga kasundaluan, ang mga pari nga naguna, nga nagbitbit sa arkas tugon, mga pari nga nagdala og trumpita, nga ilang ipatingog. Sa matagadlaw, sila magalibot silently, peacefully. Aban sa kapitong adlaw, kapito sila motuyok. O niya, sa mando ni Joshua, ng mga trumpeters, ila ipatingog, ibalanog, ibudyong, ang ila mga trumpita. O niya, mga tao, magasinggit. O niya, ang maong walls of Jericho, igsoon, kininalumpag, came tumbling down. O niya, sila nakasulod, na-capture ang city, o gana nagpailal lamang sa dakong gahom sa Ginoo mga kapaglaom. Sa atong panahon karon, we are nearing home. Sa dili madugay, kita mo dangat na sa langit nun, nga kanaan, nga gisaad sa Ginoo. Apan tingali karong panahon na, sa atong panaw, aduna pa'y nag-ula diya sa atong dalan. Walls of Jericho represents walls of pride, walls of selfishness, walls of covetousness, walls of division, walls diin kinigustos Ginoo nga atong lumpagon, pinagi sa atong pagsinggit, pinagi sa loud cry, nga misay sa Ginoo, ipadangat sa tibok kalibutan, malumpag ang walls of Jericho ni ini nga panahon. Diha sa kasing-kasing sa mga tao nga puno sa garbo, puno sa mga butang kalibutanon, puno sa pagkabahin-bahin, puno sa kaibog sa mga butang kalibutanon, ug wala nila na ilhi ang prescription sa Ginoo gikan sa balaan nga kasulatan.
And we know the story that in the city of Jericho, one family was spared. One family was saved. O ganang family, mga igsoon, diin, atong masabtan mga igsunan, sila mituo, tungod kay sila midawat sa gisulti sa duha ka spies nga gipadala didto mga kapaglaom. We have come to a time such as this. Ngay karong panahon na igsoon, ang atong iglesia na kinahanglan sa pagpainumdum, nga kita magmata, kay doon na lamay usa ka lawas. Matod pa ni San Pablo, one body, one spirit, og ni Ana igsoon, one hope. Nga kita panagdawag, mga kapaglaom, diha sa usa ka Ginoo, sa usa ka pagtuo, sa usa ka matang sa bautismo, sa usa ka Ginoo, ang amahan kanatong tanan. Diin ang kalibutan, tingali kaniadto, nagadumili. Diin ang kalibutan kaniadto, nagapangyamid, aban karon ang kalibutan na ginahanglan niini, kay gustos Ginoo, nga matagtao, maandam sa dili pa siya mobalik. Kaya ang prescription sa Ginoo, nga kung dawaton lang sa matagtao, ilang maangkon ang kaluwasan, sama sa pamilya ni Rahab, sama sa pamilya igsoon, na nagdawat sa mensahe, taliwala sa kakuyaw, nga nagagitib sa ilang mga kasing-kasing. Igsoon, kapaglaom, ang Biblia nagasulti, ang maayong balita, kiniigawali sa tibuok kalibutan. Unsang balita, ang maayong balita, sa gingharian sa Ginoo. Nga ang tibuok kalibutan makaila, nga ang matuod nga Ginoo, mao ang Diyos sa Israel, mao ang Diyos sa sinugdan sa kalibutan, mao ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, ni Moses, ug mao ang Diyos nga nagasaad kanatong tanan, nga mobalik siya sa pagkuha kanato ug sa paghatag kanato sa iyang gingharian. And then, nagasaysay si Mateo. O kiniingon nga saksi sa tanang mga kanasuran, o gonya, moabot na dayon ang katapusan. Walay lain di ay butang kapaglaom, nga sa atong panahon karon ang kalibutan sa tanang mga ilhanan nga ilang nakita nga gipasundayag sa Biblia. Diin kini igsoon may katumanan sa atong kadlawan. Ang katapusan ini mao ang pagsangyaw sa maayong balita. O niya, sadang malukob na ang tibuok kalibutan. Diin ginasulti, Jesus is coming soon. I will go. Asa man ikaw madto, sa imong distrito, sa imong dapit, sa imong nasod, diin ikaw gipadala sa Ginoo. O ikaw magasaysay sa ilang atubangan nga mga katawhan, sila mawarningan, sila mahigmata, nga gikan silang pagkatulog ni Espirituanon, ilang masabdan nga ang Ginoo mubalik na gayud, o kini nga misay matuod gayud mga kapaglaom. Amen? To close, ni ining hamubo na ito nga mensahe. Atong manumduman ang sugilanon, igsoon, ni Prophet Elijah. Diin siya gisugos sa Ginoo, nga humana ang dakong hulaw, mga igsoon sa Israel. Diin ang mga katawhan, diin gipugos ni Jezebel, o ni King Ahab sa pagsimba sa larawan nga si Baal. Aba na Ginoo nagpadala ni Prophet Elijah din dito sa Mount Carmel. Iyang gihimo igsoon ang pag-rebuild sa altar sa Ginoo. Diin iya kinang gibutangan 12 stones symbolizes the 12 tribes of Israel. Iyang gibutangan igsoon o kanal nga gibubuan sa tubig. Gibutang ang kahoy, gibutang ang baka diin, mao ang halad
Ugunya kabaglawom kita ni balo. Nawa palang gani na human ang bagampu ni Prophet Elijah. Ang kalayo gikan sa tasan. Milamoy, dili lamang sa sugnod. Milamoy, dili lamang sa tubig. Milamoy, dili lamang sa maong altar na may halad. Kay kini nagpaila ngang Ginoo ni Prophet Elijah, mao ang matuod nga Ginoo nga magaluwas sa iyang mga katawhan. Sa atong panahon karon, pagkadagko kayo sa mga balud sa worldliness, pagkadagko sa mga balud sa secularism, pagkadagko sa mga balud sa atheism, pagkadagko sa mga balud sa mga butang nga nagapalibog sa tao. Aba ni ini kabaglawom, mahimong malinawon ang dagat nga atong paggalatason kay ang pulong sa Ginoo. Mao ang naghatag na itong kasiguruhan ug sama sa gisulti ni Jesus Christ dito sa dagat sa Galilea, peace be still. Ug maong kalinaw nga nabatnan nila nga nangalisang sila pinaagi sa sultis Ginoo, pinaagi sa gahum sa Ginoo, nga gibasundayag niya dili lamang kang Elijah, dili lamang siya mga disipulos. Apil kita karon kay gustos Ginoo atong masabtan nga siya di ay nagpadala siyang bugtong anak nga ang kamatayon ni Jesus Christ niya anak nakiguban sa mga tao, nagabati sa kalisod sa tao, nagpagamatay alang sa mga tao, nabanaw ug mikaya balik sa langit ug nagasad sa pagkuha sa iyang mga katawhan. Igsoon, niya na tos panahon, kansa masaad sa Ginoo, ato nagyong pagakuptan. Kaya ang prescription sa Ginoo, dili lamang sa kalipay, dili lamang sa pagamatinod-anon, dili lamang sa pagtubos, dili lamang sa kaluwasan, lakip usab sa mga pag-antos, nga bisan si Paul o si Silas taliwala sa tungang gabi nga nag-aawit, nagadaig sa Ginoo. Ila gihapong napasalamatan Ginoo, taliwala sa mga latus ng ilang nadawat. Taliwala sa ilang pagkabinilanggo tungod sa pagsangyaw sa mensahe. Ang kamatuuran nagahatag ganila sa kagawasan. Kaya niyan ang gabiuna, may dakong linog. Ang gahum sa Ginoo miabot. Ugunya sila nahimo nga napadbaran sa mga gapus ilang gamot ug diha sila matiil. Tungod kay giluwas sila sa Ginoo mga kapaglaom. Lakip ang senturyon nga nagbantay kanila. Diin yan ang aktuha. Iyan ang tambunuto ng espada aron magpagamatay. Aban si Pablo nagahatag ganiyas mensahe o gamaong senturyon nagabaton sa kaluwasan gikan kang Hesukristo. Nini kagabiyon magapaglaom, wala gayud na usab ang prescription sa Ginoo alang kanatong tanan. Naaragid kanunay sa iyang mga pulong ug samtang kita magapatalingog dinhi atong maangkon ang kasiguruhan diha sa iyang mga mensahe. Kay atong gikinabuyan ang mensahe nga gisulti sa balang kasulatan ug walay lain nga mensahe nga maghatod kanato sa kadaugan kung kita balikan na sa Ginoo ug atong talikdan ang kalibutan sa sala diha sa paglakaw nga malipayon kauban ni Kristo nga ato nga Ginoo. Ang awit na ganayon, when we walk with the Lord in the light of His Word, what a glory He sheds on our way. What we do, His goodwill. He abides with us still if we only trust Him and obey.
Igsoon, niya natas panahon, nga kita magasalig diya kaniya, nga while kita nagalakaw paingon, sa iyang langit nung pulayanan, nagpaabot, nagigmata, ugon niya kita gipukaw pinagisimisay, buhato na to, kutob sa tumarangan, kaya diya lamang kaniya, atong madawat ang kasiguruhan mga kaigsuunan. Busa ning kagabion, atong takupan ang atong mensahe. Pinaagi sa usa ka pagampo. Nga bisan ang kaaway, naglimbasog sa pagpukan sa matag usa kanato. Aban diha sa Ginoo, kita may kadaugan, may kasiguruhan, kaya ang pulong sa Ginoo nagadanag sa tuang mga alagianan. Iduko ang imong ulo kapag laom, magaampo kita. Loving God, thou art in heaven, thank you, Lord, for your message. Thank you, Lord, for the mission of the church. And thank you, Lord, for the gospel, reminding us to awake from our slumber, for you are coming very soon. And thank you for accepting our humble prayer tonight. For this we ask, in Jesus' name, amen.